Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Kana bitaw na saad na saksi ang langit ug yuta na dili kanya biyaan, kanang andam kanyang dupahan, dili ka pasagdan ug dili ka biyaan. Kung sa Tagalog ba, wagas, tapat at dalisay na pangako. Time sa unya na ng mga muni-muni. Tungod ang atong Bisaya music or original Bisaya music, sulod lang sad sa top 25 ang ilang kantang ipanumpa ko. Gawa sa 26,000 song entry sa tibuok kalibutan na the whole world. Og kanira pod ang nag-inusarang Bisaya na kanta na nakasulod na finalist sa world category of the 2020 International Songwriting Competition. Another Bisaya pride once again ang atong featured artist karon hapon sa atong Bisaya music artist ang bandang O Karaga. Nauban sila Kenneth Corbera, lead vocalist and guitarist, Adam Corbera, backup vocalist and percussionist, ug Sherwin Fugoso, backup vocalist and guitarist. Ug karon atong makauban si Kenneth Corbera. Mayong hapon kanimo Kenneth at congratulations sa inyong nadaugan nga award. Mayong hapon Sek and thank you. Thank you for your card. Very beautiful song, no? Ay kuanggid siya kanang mga kabatan-unan, mga kabatan-on gid ang iyang mga riff niya, ang iyang style, no? Because ang akong anak mo iyang gustong paminahon ng mga music. Pero first of all, Kenneth, I would like to again congratulate you and your band tungod kay top 25 finalists ang inyong kanta sa 2020 International Songwriting Competition. Kenneth, samtang among gipaminaw ang inyong kanta na ipanumpa ko, there is something about that song na ma-feel good nimo ang power of love. Unsa may nahimo ninyong inspiration ani o giunsa pod ni pagkasulod isip finalist sa 2020 ISC. Okay. Kani nga kanta Sek Martin na nahimo naman ni katong 2018, 2017, no? And ang inspiration namo ani gud actually kay gugma, no? Way sukod nga gugma, way kahangturan nga gugma nga para sa pwede sa tanan, pwede sa imong hinigugma, sa imong pamilya, sa imong mga friends. In fact, sa Ginoo o gugma sa Ginoo nimo, sa imong community, sa imong nasud, no? So tanang form sa gugma mao na siya nga ipanumpa ko. It represents nga, of course, no, nagpromise ko nga magkinaunsa na ako pirmi sa ups and downs sa atong kinabuhi, na ako pirmi nga mukuyog nimo o mo kuani mo kanang di ka biyaan sa kung unsa may mahitabo nato. So mao na siya nga, in other words, dako nga gugma, way sukod nga gugma para sa tanan. So mao na nga pagkahimo namo nga kanta na produce namo na atong 2019 and nahimo ng part sa mo ang album nga way sukod, and mao na siya nga 2020 nag-submit me with the help of our producer ug amo ang kaning record label namo, gisubmit ang kanta sa IEC, and actually wala namo naghuna-huna nga the song can really makasulod, no? So mo na nga very surprising, excited kay nasud siya, and dito mi naka-realize ba nga ang kani gyud ang kantang binisaya di gini basta-basta, pang world class gyud siya. Asa ba naggikan ang mga miyembro sa bandang O Karaga? Giunsa ninyo pagsugod as a band o nganong O Karaga man ang inyong napili nga pangalan? Okay, nindot na nga pangutana Sek. Kami taga Caraga jud Caraga region, Mindanao, no? So mana nga gigamit kana gid among pangalan. Pero before ng O Karaga, nagsugod mi as friends nga magjamming-jamming dito sa Marawi, MSU Marawi. Kay dito man mi nag-graduate. Ako, si Sherwin, si Adam. Si Adam is ako ang igsuon. Si Sherwin, akong classmate. Wa ko kahibalo nga classmate sa day sila ni Adam. So one day, gi-invite na ko Sherwin, sige naman mig-jamming nga nasa eskwelahan gud. Invite na ko siya to visit our boarding house. Nagkita mi dito, and nakuratan mi kay ila po di sila Adam. So man nga sugod yun ato,
nagsige na mig jamming dito sa Marawi, and then that's the time nga we form a band nga lahi-lahi ng pangalan, daga pa mig previous name sa una. Pero ang among mga ginasulat sa una gyud dili mi hilig musuwat og Bisaya because para na mo baduy. Manay mo ang mindset sa una. But with the help of this Vispap, no, ni gawas ning Vispap na contest diri sa Bisaya sa Cebu. And dito mi nakadungog nga pwede magiday makasuwat og Binisaya nga mo to kung ingon pang world class siya ba. Nindot siya og production, nindot siya pagkasuwat. So mo to nga na inspire me nga musuwat og Bisaya, ni try mig appeal aning Vispap na contest. Pag appeal na mo, nakasud ko as finalist. In fact, na-appeal sad ko sa top 3 sa winners. And then the following year, nakasud na po na akong manghod si Adam. And then the following year na po nakasud na po si Sherwin o ako. So meaning sa Vispap, usami sa mga pioneer nga mga members diha, may bali mga finalists ug mga winners. So mo na nga ang mga producer, among label nakakita sad siguro sa potential namo nga manuwat gyud mi kugihan gyud mi musuwat og kanta. So mo to nga gi-form me as a band, and among pangalan sa banda sa una lahi pa man. So mo to naka-think me nga why not mag-form ta og banda nga ma-rebrand nato, nga madala na to ang pangaamin, ang especially ang sound sa Mindanao. So since sound sa Mindanao man, so man nga amo akong gidala ang O Caraga nga pangalan, kay kaning O Caraga malagi na ang Caraga represents Caraga region. Ang O actually is nagrepresent siya nga we are proud nga taga Caraga mi. Nga bisan asa mi mapadung taga Caraga mi. No? Inana ang among kuan, inana among interpretation nganon na form na siyang pangalan nga O Caraga. Mao to sek. And since usa sa mga akong kuan lugar ba akong i-recommend kanimo Kenneth, kay daghan kaayo mga classic na mga Visayan songs, no? Because my father sings those classic Visayan songs. In fact kung dili nato i-record tong mga Visayan songs, there is danger na malimtan tong mga songs. So perhaps since you're already into it, you know, you may want to look into those classic Visayan songs beyond matod nila, beyond matod mo. Daghan pa kaayo, Kenneth, and I know you know that. Yes, daghan pa gyud. And muna nindot po na usa nga kuan nga mabuhi sa nato to, kay ang classic songs mao sa nay nahimo gyud nga foundation sa natong tanan, bisan og mga novelty nga Binisaya sad. Sa daghan kay mga Bisayang artist sa una nga ako as taga probinsya, taga baryo, usa kada Domingo usa nas mapaminaw nako ng mga Binisayang kanta nga nahimo sa nga foundation nako. But mo na ang nahimo sa amuang banda magud na mix na mo na siya ang Binisaya o classic song o ang international nga modern. So mo na ang O Caraga karon, mo na siya ang mixture nga nasagol na combine ang international modern nga sound ug ang Mindanaoan or Bisaya nga classic song. So mo na nga maka-feel ang mga listener namo ba nga unsa mura mag nakadungog na ko ning kantaha pero bag-o man. murag inana ma-confuse ang mga listener. So mo na nga usa nga rason nga mas naganahan pa gyud among mga listener maminaw pa gyud. So mo na usa na sa ato ang i-look forward nga maka-remake ta, ato nang ma-re-record ng mga karaan kay aron mabuhing sad maka-remember ato ang mga atong especially the young ones nga unsa kanindot ang ato ang culture pinaagi sa atong karaan nga mga kanta sad. I look forward to that, Kenneth, the day that I will see classic Bisaya music by O Caraga. Kenneth, giatangan sa inyong mga fans kung kano sa may bal-an ng results sa 2020 International Songwriting Competition. Any message para sa inyong supporters o labi na sa mga padayon na nagsuporta ninyo? Okay, of course, dakong pasalamat, no? Way sukod nga pasalamat sa tanan nga ni suporta, kay sugod nga ni gawas ang result nga we are a part of the finalists. Daghan jud og nibuta ni vote na mo online, kay na may online voting ato which is nahuman atong April 8. So of course daghan kay salamat. So bisan og katong wala pa mi nakasuod, daghan na jud kay ni suporta namo, and kana pa lang daan di gyud nakabayran nga support, no? Mo na nga we are very grateful nga naani nga mo ang mga listeners, ang mga fans, ang mga friends nga kanunay ni suporta, especially family. And ang karong ang result sa IEC will be this May, no? So sa ilang giingon
will be early or siguro mid of May nila i-announce. So we are looking forward nga hopefully no makuha nato na ang grand winner, and kay of course no international na gud na siya. So mahimo gyud nga dili lang Bisaya ang mahimong proud, but also ang tibuok Pilipinas mahimong proud ana kay usata sa nakasuhod gyud ana nga dako nga contest kanang IAC. So mana nga salamat gyud kay sa tanan. Isa nga pasalamat pod is a way to thank all the fans, all the friends nga nagsuporta namo. Amo anap yung ginatrabaho gyud ang amo ang next album kay para na sa mga bagong kanta nga pwede nato ma-enjoy o mapaminaw o makapa-inspire pa og daghang mga tao. Please invite everyone sa inyong social media accounts or sites ang madunggan pa nila ang uban pa ninyong mga kanta. Okay, so pinakauna na ako ikuan is amo ang facebook.com/okaraga, and ikaduha of course amo ang YouTube channel, no? So pangitaa lang ang Okaraga, dali ra pangitaon. Also ang amo ang Spotify, and mapangita mi sa any music platform gyud, mapangita ra mi sa Twitter, sa Instagram, just search for Okaraga. And i-follow me, i-subscribe me kay dito may mag-post among mga update. So para sa sunod nga mga kanta na pod updated sa mong tanan. And more to, salamat kayo, salamat sa suporta. Yeah, thank you. Salamat po Okaraga sa imo Kenneth ug sa inyong musika. Mabuhay ka. Thank you, Secretary. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!